Lakay! Hoy, lakay! Paya, May katoy ah! di ba lang? May katoy! Bayaan niya malagitan. Agtugaw katoy! Pagtukaw. Agtugaw ka! Ang pimanahin. Kaya ituloy ta adit ako git mo! Ano? Kiti ba akong pwede upload na dyan tutorial nga bagbagam? Ay naapo, hanga ka sa pula ng tutorial! Agtugaw ka ki din, nagadula ki din nga sa kalyempay. Katinda sabihin mo! Pabaya ito wasay. Lalati bay. Ay na po. Kristo tigamitek ah! Abay. Ano di ba nagkita dito? Hindi. Babagbagay. Babalsigay. Na. Kawan ah! Ta nakakulkul batan! Ay naapo no apay gamin nga di ka nga nagpakpakugit di ubing ka! Ay na. Ay naapo! Talaga nga di na kaya, ore lang ang mulmul maakawasay! Una yung data mga dun mo na kaya! Ate mananginan! Kami sigurado! Ano ito ba grinder? Kawan ata no sigurado! Ano ba kahit Abay dyan di ba nakita di ba magbagay? Klandok ba kahit yun sa bitaw? Kawan ta no sigurado tani ay naapo nakakulbot tumo kami! Dyan di ba nakita di ba magbagay? Klandok ko yun sa binto ba kahit grinder ka lang? Kasiguro ah! Ang tagar nga nakakulkulbot! Kayang ka! Guys, tinibel. Awa! Kasi mo render da ito'y. Ampay titadamnan. Mure ka! Tugaw ka lang dita. Hindi ka pumantanaw. Aba, ang dami bagay. Bagay. Ay, naku. Hindi ako tigas kasasaan. Aba, yan ito bakit? Ina, kinsaw. Aba, yan naman nakita mo dito bagong bagay kumakait. Kayaw nga titis-tisan makait. Kawan! Kaya naman siguro ta mabagbagi mo. Bakit? Boss, magalang. Wakas. Ganda buhay naman ako. Uy, success boss. Success boss. Ayun, gana sinayos sa. Ay, boss. 10 pesos. Kurang kilima boss. Ay na, boss, ano pitikan? Sa kapulo lang mati, buhatak kay. Tapos mo wikitan boss, na 15 din nakasurat. Isa ka rin kay, tapay ta 15, kasi nga pulo lang mga data. Pinilima lang nga yes muna eh. Dingod boss, apay no tumakki ka hanggang awis mo. Ay, ay no.